Yo, what's up mga ka-It's your boy, Benz Jet Original. Welcome back to our YouTube channel. Kung hindi pa ka nakasubscribe sa aking YouTube channel, please subscribe to our YouTube channel, Benz Jet Original. Huwag i-click ang subscribe button para updated kay kasama mga bago na kong mga vlog. So, ugma mga ka-org kay Valentine's Day man. So, natakaroon sa Rome karon atong interviewon natong mga classmate kung kinsay kauban nila ugma sa February 14. So, ang una na itong pangutanon kansi Dante Madarang. Dante, kinsay kauban ni mo karong February 14. Ang uyab. Imong uyab asa mo February 14? Bakdo nang sa malas man. Asa? Bakdo. Do kuno. Rich. Kani kaon. Kaning nagkaon sa di kaduha si Papart Pais. Kinsay kauban ni mo karong February 14. Maninda ko. Maninda og sibuyas, kondom. Asa mo ka maninda para mo palit ko. Merkado tayo. Maninda da kon sa kondom kon ugma February 14. Kani si Daddy Tigon na karon si Daddy Tigor nga ri. Ugma kinsay kauban ni mo ugma sa February 14. Balik bilang. Balik. Ugma Ikan. Oh, ikat to. Ugma na rin Tigor kinsay kauban ni mo ugma sa February 14. Kita na kauban. Check yan per Fairview Hotel. Fairview Hotel. Mawato na kung sa Fairview Hotel ko ng mga karik. Si Daddy Tigor. Naasa si Mark nga rin, ang pinaka-idol nga rin sa among room. Ang pinaka-gwapo. Kasi kauban ni mo karong February 14 ugma. Wala. Ha? Wala. Duda sa Anong wala mo kauban? Wala. Wala kay uyab. Wala. Pagkita lang itong biyanchin eh. Dagan ito. Dudas lang ang dagan. Ang mato na kung sa Dudays mga kar, bago na itong i-post ganiya. Dudays Restobar, ugma. Kanya nakakaroon si Jonas, magali Pipito, magali Abukay. Ugma, kinsay kauban ni mo ugma. Wala ko jogi. Umdi uyab. Magsulo ra ta. Magsulo ra ka. Asan ka magsulo? Asam ka magsulo? Magdudays ang kunsi mga kar. Kuya ta ugma. Magdudays ta. Kanino na mga idol. Kanino na pinakahilomon sa raw mga kar. Kinsay kauban ni mo ugma. Email. Mag-email ka? Asam ka mag-email? Samara. Yohara. Ikaw man yung mag-email, magunsaw nga. Kita nagbayo to sad. Hindi ka mag-lolo. Kinanan sa Pati Pusil. Nyari tas pikas mga korig. Are tang John Reparto. John Reparto, ang pinaka-gwapo sa room. Kinsay kauban ni mo ugma. Why kuyog gay. Ha? Wala na day kayo day. Awa na day ka. Pero adto ra kasi inyo ugma. Buyo. Pero mas eskwela ka. Klase. Nga ka. Sige, salamat. Ugma part kinsay mo kauban ugma. Maun di ka na imong kinabuhi. Ha? Wala Okay, kauban po na. Ha? Ayaw. Kasi kauban ni mo ugma atong tarongon. Wala kuyog. Inaasa ra ka ugma. Ha? Solo street food. Solo ra kay street food ato ka sa Lubuwa. Kuya kita ugma Pasko na. Dara din ang prank. Day. Ugma kinsa di kauban ni mo ugma. Ang lablab. Ang lablab tagasam lang. Compostela. Compostela. Nasa mo magkita ugma. Adto sa mong kitaanan. Itong tagok na lugar. Ayay, sana all ni kauban. Ari. Ari kung idol bare. Kasi kauban ni mo ugma bare. Ay, kawawa na isa. Ay, magandang naon. Ha? Okay ra din lagi mawawa ni bare. Kasi kauban ni mo ugma bare. Wala. Ha? Wala ko research. Naon sa Miss Bare. Dara yung idol eh. Ang videographer na ko sa Carmen Maul. Ugma kasi kauban ni mo ugma. Wala, solo mag-email. Asa ka ugma mag-email. Fairview Hotel hindi. Ha? Fairview Hotel. Depende, hindi ka masore og mas bianji. Ha? Di lang sa. So, maura to mga karig. Ugma na sa Pasko na. Happy Valentine's tanan, ugma. Valentine's. Tayo para mas birthday. Happy birthday. Dati tingnan eh. Dara dayo nga idol wa pagin ako na interview. Uy, ugma ba? Valentine's Day man. Wala. Kila di mo ugma day. Na, magklase ugma. Nakay klase ugma Harira tas room. Pero mo absent Pilas. Kinsay kauban ni mo ugma. Bayot. Tagaasa. Taga Kapulay. Nagkapulay. Kapila yata ka na. Gis lang. Jeez. Gamay matagutin. Ugma, Pasko na.
Lumayagan o lumayagan. Naglibog pa tayo mga kaori kayo. Pinugot ako sa, na yung mga lodo ha, na yung hilak tulo, na yung maghikog lima. Iroray mo yun. Libog pa tayo. May paikaw na lang maghikog. Ayaw ba? Pop parts eh.